Galatia 2. Human sa 14 ka tuig nibalik ako sa Jerusalem kauban ni Bernabe ug gidala ko usab si Tito. Niadto ako tungod kay gipadayag man sa Dios kanako nga kinahanglang moadto ako. Gisaysay ko kanila ang maayong balita nga akong giwali ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa linain nga tigom. Ngadto sa tinamod nga mga pangulo kay dili ako buot nga makawang lamang ang akong gibuhat kaniadto ug karon. Si Tito nga akong kuyo, bisag usa ka Grego, wala po usa sa pagpatuli. Bisag may pipila ka tawo nga gusto niini. Kining mga tawhana nagpakaaron ingnon nga magtotoo. Ug hilom nga misulod sa pundok aron sa pagpaniid mahitungod sa kagawasan nga atong naangkon pinaagi sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Buot nila nga maulipon kita, apan wala gayud kami magpadaog kanila bisag makadiyot aron alang kaninyo among kapanalipdan ang kamatuoran sa maayong balita. Apan kadtong giila nga mga pangulo walay bag-ong gikasugyot kanako. Gisulti ko kini kay dili ko igsapayan kung kinsa sila kaniadto kay ang Dios walay pinalabi. Apan nakita hinuon nila nga gisugo ako sa Dios sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo, ingon nga siya nagsugo kang Pedro sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga Hudyo. Kay tungod sa gahom sa Dios gihimo ako nga apostol alang sa mga dili Hudyo, sama nga gihimon niya si Pedro nga apostol alang sa mga Hudyo. Si Santiago, si Pedro ug si Juan nga giisip nga mga pangulong haligi miila nga ang Dios naghatag kanako niining talagsaong buluhaton. Busa nakiglamano sila kanako ug kang Bernabe timailhan nga mga kauban kami sa buhat. Ikauyonan nga kami si Bernabe nagbuhat uban sa mga dili Hudyo ug sila sa mga Hudyo. Ang ila lamang gihangyo mao nga among hinumduman ang mga kabus sa ilang pundok. Butang nga ako gayong gikahinangup sa pagbuhat. Sa pag-abot ni Pedro sa Antioquia, gisupa ko siya sa atubang tungod kay nasayop siya. Kaysa wala pa moabot dito ang pipila ka tawo nga gipadala ni Santiago, si Pedro nakigsalo sa kaigsuonan nga mga dili Hudyo. Apan sa pag-abot ning mga tawhana, milikay si Pedro ug wala na makigsalo kanila kay nahadlok man siya niadtong mga tawhana nga gusto nga tulion ang mga dili Hudyo. Ang ubang kaigsuonan nga mga Hudyo nahadlok na lang usab hinuon ug bisan gani si Bernabe nagdala sa ilang pagkadili matinud-anon. Sa dihang nakita ko nga wala sila magmatinud-anon sa pagsubay sa kamatuoran sa maayong balita, giingnan ko si Pedro atubangan sa tanan. Kung ikaw nga usa ka Hudyo, nagkinabuhi sama sa dili Hudyo, unsaon mo man pagpugos sa mga dili Hudyo sa pagkinabuhi sama sa mga Hudyo? Tinuod nga kami na tawo nga mga Hudyo ug dili katawhan nga makasasala. Apan nasayod kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo Jesus ug dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuo man kang Kristo Jesus aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Apan kung sa maong pagpaningkamot aron isipong matarong sa Dios pinaagi sa pagkahiusa kang Kristo, makaplagan kami nga makasasala gihapon sama sa dili Hudyo. Nagpasabot ba kini nga si Kristo nagdasig kanato sa pagpakasala? Wala. Kung tukuron ko pag-usab ang akong giguba,
Magpaila kini nga naglapas ako sa balaod, kay kun ipasikat nato sa balaod, ako patay na. Gipatay pinaagi sa balaod aron nga magkinabuhi ako alang sa Dios. Gilansang ako uban kang Kristo dito sa krus, busa dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo na nga ania kanako. Ug kining kinabuhi ako karon, ako ang gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma ug nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Wala ko isalikway ang grasya sa Dios. Kay kun ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod, walay kapuslanan ang kamatayon ni Kristo. Galacia Kapitulo 2.